Ingon niini katahom ang atong baybayon o lapihan sa San Remigio aron mapreserbar o mapanaligdan nato ang mga bahandi sa kadagatan. Kinahanglan ato kining ampingan tungod ug alang sa mosunod pa nga henerasyon. Adini noon sa among barangay Bungol, lakong sa San Remigio, kami mga nagdati gagawin kini sakto ba lagi sama sa pamukot, pamasok, pamana. Among igipinsahan ang mga kadit para bulang Agig pagtubag sa pagpakabana sa mga mangingisda, kinahanglan nga ang katawhan, ilabi na ang nagkalain-laing bundok sa katilingban, kung non-government organizations, NGOs, muduyog sa pagpanalipod ug pagpalambo sa tanang matang sa bahandi na anaa sa atong kadagatan kung aquatic and marine resources. Lakip sa kinahanglan nga panalipdan sa katawhan mao ang atong kabakhawan kay kini dako kaayo tabang sa ecological balance ug pagpalambo sa bahandi sa kadagatan, labi na ang mga isda. Gani ang kagamhanan nag-auhag sa katawhan nga likayan ang pagpamutol sa mga kakahuyan sa kabaybayunan ug katunggan ug isulong ang mangrove reforestation. Atong paminawon ng usa ka eksperto sa pagpananom og bakhaw aron makakatulong kita sa hustong pamaagi. Ini mao ni bakhaw laki para dinhi mo ning similyaha kining among gitanom ning kuan mo ni mangrove repo niya ang kaning niya mao ni ang bakhaw babae para ni ngadto sa lapok. Ang pagtanom ani magkinahanglan ni siyang referral stick dayon para nga dili siya ma-destructive ug na di matumba para og nanay mga sagot nga mo alis sa iyang pagtubo. Ang kaning ni ang klase nga mao ni ang bakhaw bato. Bato-batoon ang baybay pwede natin siyang matanom di ta magkinahanglan og referral stick. Yeah. Tapos kung magtanom ta ani kaning klase sa bakhaw magkinahanglan na siya ang kaning tumoy niagi ni siya yung mga 1 inch nga una nato itanom dili ta magpatuyang o pupo nga nang mga linghod sama aning kabay kani sang bakhaw bato. Number 1 nga atong kuha ng bakhaw bato mo ni atong humok mabagi kaandad on dali sa buhion. Kani sang bakhaw bangkaw pwede sa nato ikatanom sa bas. Di na nato ni katanom sa lapukon kay mataok pa ni siya. Kay maoro man ni iyang gitason ang para sa lapukon kini ra atong bakhaw babae. Ang atong lungsod sa San Remigio gipahigayon og nagkalain-laing programa aron maproteksyonan ug mapreserbar ang kadagatan. Ang komunidad giawhag usab nga mohimo sa ilang tampo aron pagpatunhay ang atong tumong nga maong conserve, preserve, and develop our marine resources. atong local government ron sa San Remigio is collection daily sa atong sa waste kanya board nga atong lungsod karon padung na sa proseso sa segregation of waste. Malambuon nga kadagatan, manindot nga lapihan, te mailhan sa disiplinado ug mauswagon nga katilingban. Sa mapulog kong kasaysayan ang San